Niya may karon mga kaupaw no. Sa pagkakaroon wala pa man may shooting. Nami itudlo ninyo unsaon pag-exercise about sa cardiovascular Exercise. Cardiovascular disease. Unsaon pag-exercise no mga higala no, mga kaupaw. Kung naamoy ika-suggest no about exercising sa mga batanon, please lang kog comment sa ato ang comment section diha sa amo ang channel. Amo ning kuha na mo cholesterol tungod kay sigimik ka ono kuha. Wa mo gud mi laing mahunaan nga sudan magbinti lang sa mig sige lang mig inasal. So karon mangita mig paagi unsaon pagbawi sa mong lawas nga mahibalik sa kahimsog ug piskay nga panglawas. Kay karon no di na makikita sa amo. Okay, yawa na ha. Okay. Okay, start. Yeah, introduce atong mga kaupaw no, together with among DI instructor nga si MacArthur Floor. Say hi to the Mao ni say kanang bisa tayo nga kasawa. gawas nga talented siya. Hi. Hello. I-start ta sa atong kanang cardio low impact exercise. Wala tayo weights nga gidala parang atong lawas mo kuan. Kayo nga gi. Ano? Start. From the beginning. Di kay mga kaupaw init kayo. Kaligo ka ganyan sila singot. Go na. Dali. Go. Fight. 40 seconds. Ha? 40 seconds? Oh. Nani? Maski kanil ba mura na ko dalipong. Lipong. Ikan kayo ni Jackie. Ayaw man. May isyo ba? Okay. Okay. Yeah. 20 seconds, relax. Relax. Okay. I need touch. Ikan na siya. 1. Okay. Ano ka to? 20 seconds. Ano kasi mo gato? Nani lang ka pa nito. Ato dun lang. May gala mga pagapakuan sa atong lawas para pagaan. Okay. Oh. Ang hard na to ano may igo. 1. Wait. Okay. Okay. Five. Oh. So. Fight. 10 seconds. Ha? Sorry, panisan na rin eh. 2. 1. Okay, just relax. Martin. Go na. Follow. Mga kaupaw. Comment lang Mga mo tao pa, comment mga niya section. among Ako gibuhaton na kay. mo mga sayop ba? Di Sige. panisan mi. Sige na may kaon ani baboy good. Together with our Yeah. writer director. Okay. One side. Okay. Go. Sago di ini ba kuan ni among tiyan dere. Okay.
Move your body. Okay. Okay. Pants. Pants. Vin, Pants. nauga yung Pants. silungat. Ulutol bang utan. Pants. Pants. 10 seconds left. 1, 2, 3, 4, 5. 1. Yeah. Pasing. Just relax. Libangon may yung Ano yung resulta? Next step. Relax. Relax. Ha? 1. Yeah. Go. Just follow me. Follow my yun. follow my moves. Yeah. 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 Siya ko di makuha ng taba sa baboy yan yung atong ikaon. Wa mo lingaw diha mga kaupaw, pwede ka na yung buhaton niyo sa inyong balay. Oo. Okay. 2 and 1. Okay. Just relax. Pasing. Ano ka sa kato, be? Yawa. Okay. Inhale. Exhale. Okay. Ito na. Okay. Come on, Just come on. breathe. Yeah. Okay, come on. Okay. Touch your knee. Touch your knee. Wow. Touch your knee, please. Okay, go. 5. 20 seconds. Di sa yun magpa-nindot ang lawas. Oh. Ha? Di sa yun magpa-nindot ang lawas. Pwede? Oh, wala. One, one. Go. Ha? Pinanta na ako. Ibuwan ta ani, painit-initan ba gyud pa? Sa kaysa ano to ani? Pwede? Abi na kung may atot na imong kuan ay. Pwede, oy. Atas, kilong. Pansing. Ano mo ka pansing nga Muhammad Ali. Mani Bakit lang Pacquiao. sila ilaba pa? Mani Pacquiao. Yung na. Move your body. Move your body. Okay. Okay. Pants pagang tanay kuan ay iso kayo nga. Kuan ato na. Makikulata sa gamay. Lagi. And 1. Yeah. Just relax. Stay moving. Still moving, ha? Oh. Stay moving. Para ang singhod dili maugga ba? Oo. Oh, dili ka kapuyo. Nakakaupaw. Oh. Unahan mo din na karon, nakakita mo sa mong exercise. Kasi- Please follow na lang. Touching your knee. One side. Okay. One side. Ayaw na. Ah. 20 seconds. 20 seconds. You make it 30. Pwede na kay ikaw ang utan na ni. Sige. Oh. May tan masayo pag spelling ang utan. Hindi nagalog. Oh. Woo! Relax. Kani mabuhat ni sa atong balay. Pwede everyday nato naghatong. Everyday. Oh. Every night pod pwede. Butang ako. Okay. Side 2. Okay, side 2. Okay. Move your hand.
Maglangoy ani. 20 seconds. Ha? Ngayon ko? 10 seconds. 2 and 1. Pasing. Unsa pa oras mo gyud para mo dito mo kontak singa. Okay. Hindi try ko na. Pwede pa sa wel. Ano side? Okay. Other side. Okay. Yeah. Move your hand. Uy! Sakto ni. Relax. 10 seconds left. Basic. You make it 30. Oh. 1. Oh, 1. Just relax, inom og tubig og gamay. Unahan mo mainom. Para hindi mo ma-dehydrate. Kaya singot kayo. Arvin, maybe tubig ko tayo. What ice? Ha? Hamstring pansing. Hamstring pansing. Yeah. Okay. Na. Awas. Okay. Hamstring pansing. Why Yawan na ha? 10 seconds left. Dito lang, dito lang. Why pagkaluya? And 1. Minum ko inasal, pre. Oo. Ba, balik sa kinasal. Continue lang. Parang di magtanggap singot. Leg consist ka na ana. Go. Pwede. Leg consist. Kagunistian nga budlot naman. Ten seconds left. Two and 1. Oh, pause. Pause ata. Inom Pusa tubig. pads. Ha? Pause ata. Pause, relax. Ilang tubig gamay. Inom tubig. Okay. Dito ka na. Dito lang, dito. Eh, Continuous. Mga kaupaw. Ayun, painit mo na. Sagdi ka pa ba? okay. Go. Tapos ang gamay. Iya, gamay. Iya. Okay. Yan pa
na ba ipainit? Okay, go. Go. Right here. Since what? Right here. Okay. 10 seconds. Okay. Two. One. Okay. March. Side, ha? Okay. Ayaw na nito. Continue move your body. 1, 2, 3, 1, 20 seconds left. Uy, ayaw na ikaw na, kurinti na. 10 seconds left. Ikaw, sunod ito. 2, 1. Dalihan. Dalihan. Dalihan, apa ya? Handstring punching. Ano muna. Handstring punching. Okay. 10 seconds left. Alihan. Alihan. Yo. 10 seconds left. Lupa daw na. Ikaw ako. Papa, sa kapit. Inulat ka tubig ha? Okay. Okay, continue pa. Hindi ka maaghan. Ano ito mga ito? Ulat na mga kuman. Ngao. Naon. Okay. Ganyan, guys. Tugay kita satu ani bre. Tapi ali ha, pero di na tako kay. Grabe, di talim niya eh. Video mo, wala. Ah, video. Ano video rito? Oh. Hindi mo lang yung lawas pag di mo makuhan sa singot. Oh. Oga, mauna na. Oga ng singot. Tapos na kayo. Lakta lang ko bre. Ikaw muna kayo ang tanong ba? Lakta lang ko bre. Alay, kung bakit ka ba? Alam ni bre. Okay. Yeah. Uy, sa kulay. Macaging nga ko bre. Posisyon. Ito posisyon. Ni ro. Ana, hindi ka ba? Tuwad. Doggy posisyon. Okay. Okay. 20 seconds.
yabit niya. Okay, last 50 seconds. Wow. Left. Minit. Oh, one. Ipunin ako dre ha. Ha? Uyo? Ipunin ako dre ha. Okay, lalipad so. Oh. Okay, Okay, dalagon. Atras ako. Okay, one side. Tunggu lah pre. Kita lah pre. Kau pakai hukuman ni pre? Ay buksa. Oh. Wala pre. Ate, ayos. Kasi na pre. Hindi naman pre. Uy, asan din? Grabe. Okay mga kaupaw no. Medyo nabaguhan gid ang mga batanon karon sa mga exercise. Labi na aning cardio no. Di gid ay ilalim di ay. Abi na kog sayon ta. Masayon pang. Masayon pa. Masayon pa gid tinura. Masayon pa. Yeah, kutas man. Katong kuan buhaton nato nga exercise, lahi to ang singot nga mogawas. Okay, mo trans mi no. Ato ta silong. Kay medyo init-init adris taas no mga kaupaw. So you just watch and learn lang no. Para doon na mo'y mapupo nga pagtulunan sa paugnat sa kusog. O unsaon. Pero naam ko na sa YouTube. Pero mas maayos yun yung mga celebrity ang mo. Okay mga kaupaw. Thank you.